Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higalan ini atong tulumanon sa kahanginan C on A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw higala Miyerkules na ron pitsa 26 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2025 ug padayon kita mahigala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Abino ato day nga timbayaon usab og maayong mudto ang atong talahorong obispo no Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato usab nga ang ato ang mga kaparian Lukob, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Kumusta na no? Naghinaot kita na ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Aboy na mahigala no, ari kita sa atong CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Ang ato mga makamadrihan nga miyembro sa kining Conference of Major Superiors in the Philippines kung CMSP nagpahigayon usab og matod pa kini kalihukan atol sa pagsaulog sa 39th anniversary of the EDSA People Revolution kagahapong adlaw no pitsa 25 ni ining bulan sa Pebrero. No, matud pa nila sa ilahang pamahayag, remember EDSA, remember courage and resistance, remember our martyrs and heroes. Mahinumduman nga wala ideklara no sa administrasyong BBM kagahapong adlaw nga usa ka special public holiday o usa ka working holiday kagahapon. No pay, no work, no pay. Balita manghigala gikan sa Vatican, padayon kagahapon usab napahigayon ang usa ka prayer vigil no didto sa Vatican din gipahigayon ang usa ka Holy Rosary no pagrosaryo alang usab sa talahorong Santo Papa over the Vatican's Secretary gipanguluhan ni Vatican Secretary of State Cardinal Pietro Parolin. No, mahinumduman nga padayon karon ang talahorong Santo Papa sa pagpakigbisog sa iyaha nga sakit gani ang nahitabo mahigala medyo nagugdugangan og bag-ong problema sa panglawas ang atong talahorong Santo Papa sa diha ang iyaha na pong kidney mo'y adunay gamay nga problema no nagkaroon nakabaton siya og kining gitawag natong kidney failure. So padayon gid mao kadtong higala mga balitang simbahan ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato nga pagpangalagad ni ining kamuntuhon. Bino ari kita manghigala sa ato ari kita sa atong Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon secondary sa atong listahan si Blessed Sebastian of Aparicio. Natawo kini siya ni antong 1502 ug namatay ni antong 1600. Unya ni antong nagpangidaron pa kini siya og 31 anyos. Ni paingon kini siya didto sa Mexico no didto iyaha nga natukod ang daghan kayong mga matud pa mga infrastruktura no agricultural trading no wealthy farmers when his the wife died, he gave his properties to the poor and he entered the Franciscan congregations. His charity earned him the nickname Angel of Mexico. Namo kadtong gi-beatify kini siya ni antong 1787 ug nakuan kini siya naila kini siya nga patron sa mga estranghero travelers. Nahala no? Padayon kita mga igala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon
padayon kita sa ato ang pagpangalagan. Ato dahil nga i-congratulate, no, kagahapon mahigala, at doon na kita matud pa 25 ka mga parisan dito, unom ka mga parisan dito sa Barangay Tibyawan nga diin ato nga napahigayunan usab sa ila nga matud pa napahigayunan sa ilahang mass wedding, no? Unom ka parisan kagahapon ang atong nakasal. Libre tanan mo higala. Libre simbahan, libre munisipyo, libre ang gown. O gani, kung mahimo pa ato paganing ilibre og kaon, pero kay ila raman ang kaon, okay ra. Nawala rin problema. Nahala, no? Mahingudto na ka natong tanan mga higala. Padayon kita sa ato nga mga pagpangalagad ni ining kamuntuhon. Nabino ari na tamang higala sa ato ang katikises, no? Katikises na tamang higala, ari kita sa ato ang mga topic, no? Sa katikises. So, mga pangutana. Father, tao ang bata sa among silingan unya masakiton. Sumatod pa sa mananabang, iyan na lang kining gibunyagan. Valid ba ang kining bunyag sa bata? No, dili na ba to pabunyagan o usap? Actually, pangutan ang usa, no? Kung dun sa may gigamit nga formula sa maong mananabang, no? Kung nagamitan niya kini og Trinitarian formula, buno pa na gito siya. Kanang gitawag nato niya paghuman gibubuan niya sa tubig sa makatulong higayon, unya nagbunyag ni siya, niingon siya nga og ako nagbunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, amen. Dungan usab sa pagbuong tubig makatulo, valid gito siya. Pero kung pananglitan og ang bata magpabilin nga matud pa himsog ra gihapon maulian na, ipahibalo na dito sa Kora Paroko ninyo aron inyo atong ihatag pa ang duga nga rito sa gitawag og kanang rito aron duga nga mabutang ta dito ang pangalan sa bata sa ilahang baptismal register ug marehistro ba ang pangalan, and then at the same time madugangan po ang mga rito nga gikinahanglan sama pananglit sa pagdihog sa krisma, no? Krisma. Ayan. Okay. Araing pangutana, Padre. Father. Okay. Aduna ba'y katungod ang simbahan sa paghimo og balaod alang sa kaluwasan sa kalag? Oy, kay at kung basahon nato sa Mateo 16 kapitulo 19, niingon si Kristo ngadto sa iyahang mga apostoles, gidawata ninyo ang Espiritu Santo, no? Unsay dawata ang mga gasa sa matud pa Espiritu Santo, mga dawata ang mga yawi sa gingharian sa langit. Kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kung unsay idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. In other words, adunay mga katungod nga gihatag ang atong Ginoong Jesucristo ngadto sa mga apostoles, nga napasa ngadto sa mga obispo, nga napasa usab ngadto sa mga kaparian. So mula nga aduna gyoy pwede nga ang simbahan mo formulate og mga balaod subay sa faculty nga gipaambit ni Kristo ngari kanato. Okay, no? Laing pangutana, Father. Dili makaplagan ang akong baptismal record sa among prayok kay Rook lagi kinahanglan ra ba nako ang akong baptismal certificate? Pwede bang magpabunyag na lang ko gusto? Ayaw, kikausara man bunyagan ng tao. Ang buhato na lang sa inyo hang Kora Paroko, himuan na lang ka og certification nga pirmado sa kining nga pirmado, no, sa inyong Kora Paroko aron pagpaila nga nabunyagan ka pero wala ma-record, no, wala ma-record. Okay, according kay kausara man jud bunyagan ng tao, no? Sa CCC number 1246, every person not yet baptized and only a person is able to be baptized. Muna nga, kinahanglan mo yun lagi ka o pabunyag, pwede po nga tagaan po ka o kuhan. Kanang gitawag o kanabitang gitawag na to sa in English o tagaan na lang ka conditional baptism. No? Conditional baptism.
nga kung pananglitan o nabunyagan na ka, wala na, dili na balido ang imong ikaduhang ang conditional baptism. Pero kung wala pa jud ka mabunyagi, kuan na mabunyagan na ka, muna yung gitawag na ito og kining conditional baptism. Pero piece of advice, no, kung magpabunya gani mo sa inyong anak, kuha ang gidayon ng baptismal certificate. Aron nun niya, masiguro na ito nga na-record yun ang bata, and at the same time, kung pananglitan o dili magani malocate ang kanang sa kalauna na ba, may pakita mong kamatuoran nga ang bata na kuanan, nabunyagan kyud. No, klaro. Laing pangutana, mga higala. Ari kita sa mga pangutana, no? Mga simple raman yung mga pangutana, pero dako kayo na siya gikatabang, no? Padre, ang buot ipasabot, tinuod ba, Padre, nga walay bakla o tumboy nga makasulod sa langit? Ayaw yung taon mo, nuhukwi ng ato mga buwan. Ang buti pasabot na ang mga sexual acts nga sa ato pa ang mga kana ba mga sexual kuan ba kana bitang ang imo habang sexual nga leanings, so kana bang imong tendencies ba, kana bang imong sexual tendency nga murag para sa opposite sex, wala ra na sa problema kay kuan man. Pero imo nagyong buhaton, no, imo nagyong mo-indulge na jud ka kana bitang muhimo na jud ka og sexual acts nganto sa imong isig kaingon nga babae or isig kaingon nga lalaki, labi na gyud, no, kung kanang gitawag bitaw nato sa English og same sex, maghimo gani ka dako kay nang sala, o kung dili ka makapangumpisal, may paruhang jud di ka makasulod sa langit ug mamatay ka, ano. Pero dili lang gyud nato yung hukman gyud nga kanang walay kanang bakla ug tumboy nga makasulod sa langit. Dili ang sexual acts, ang mga gibuhat ba, ang binuhatan mo gihukman niya na dili ang yahang sexual tendency. Ayan, no, klaro. Abi maguna ko pa din ug mauna na siya, dili ayaw di tayo maghukom. Why is the rosary important? Okay, the rosary is both prayer and meditation. Prayer to the Father, to the Virgin Mary, and to the Holy Trinity. It is a meditation centered on Christ, no? So wala, no, kining pag Santos nga Rosaryo, dili ni siya ingon nga kini bitang usa ka prayer lamang, kung dili usa pud ni siya ka meditation atong gipamalandungan ang kinabuhi ni Kristo. No, nya pagampo po ni, no, pagampo to the Father, to the Blessed Virgin, and to the Holy Trinity. Unya sentro ni ini si Kristo mismo. Okay, no? Importante gina mayo kay nang magrosary kita everyday. Kami diri sa Ayungon, do namin daily dawn rosary. Daily gini nga mo, daily gini ingon niya pakuan-kuan lang, pagana-gana lang, no. Dili gini pagana-gana ra. Nanglan nga kada adlaw gyud. Father, nganong mitugot man ang Dios nga adunay pagsulay sa kalibutan? Kini na, no? Actually, ang pagsulay sa kalibutan nahitabo tungod kay ang tao manggod adunay freedom to choose, and God respected our freedom to choose, no? Wala man gyud untay problema ang kalibutan. Wala man gyud untay mga pagsulay kung mupili pa lang gyud unta tas eksakto. Nya kay saon na po ning uban kay di man gyud pud mupili sa eksakto sa mga butang nga Dios nun. Unya kay ang Ginoo dili man gyud iya man yung gitahod ang atong katungod sa pagpili. Buda nga kinahanglan gyud kitang magampo aron nga malamdagan sa Espiritu Santo ang atong hunahuna. No, nga bisan tuod kung nga tungod kay aduna man kitay katungod sa pagpili, magamit nato kini sa eksaktong pagpili tungod kay malamdagan man kita sa Espiritu Santo. No, klaro? Okay, another question. Pada giabog ni Jesus ang mga demonyo ug misulod sila sa mga baboy. Dili ba gini cruelty to animals? Wala man to ingon nga mao gyud to ang pinaka prime motive is the
not necessarily nga mao gyud to ang pinaka-prime motive. It is the result, no? Mao kadto resulta sa diha nga gipaabog ni Hesus ang mga demonyo gikan sa lawas sa tao, no? Unya kanang gitawag nato ang nahitabo lang nga namalhin sila didto, pero wala tingon nga kabubuton gyud to ni Kristo nga musulod didto ang mga panulay, no? Nalanghi dinuon to sila, pero dili gyud to kabubuton sa ni Kristo nga pasudlon tos mga baboy itong mga demonyo. Sila ra gyud mo ini, sila ang ila kabubuton tos mga panulay nga musulod sila sa baboy. Ayan, no? Klaro? So, ingon niya, cruelty to animals, dili man siguro, kay dili man to kabubuton ni Kristo nga pasudlon dito ang mga baboy dito sa mga panulay. Ang mga panulay dito sa mga baboy. Kabubuton naman to sa mga panulay. Ila naman gito, no? Okay, klaro? So, Jesus made use of animals to bring blessings to human beings. Ayan, no? Okay, another question. Padar unsa maning tradisyon? Tradition is taken from the word tradere or handing over, no, or ipasa. Pagtulunan sa Katoliko nga gipasa. Kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. So then, brothers, stand firm and hold on to the tradition which you were taught by us, either by word of mouth or by letter. No? Kung sabi ni Saya pa na, busa, mga igsuon, barugi, ang mga pagtulunan nga among gitudlo kaninyo, pinaagi ba sa pulong, sa baba, o sa sulat. No? Sa manang kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo, nga taga Corinto, kapitulo 11, versikulo 3, For I received from the Lord what I handed on to you. No? Sa 1 Corinthians chapter 15 verse 3, For I handed on to you the first important also what I first received from the Lord. Ayan, no? Klaro? Ala, no? So then, brothers and sisters, stand firm and hold on to the tradition which you were taught by us, either by word of mouth or by letter. Okay. Tradere, no? Kato pa ang buti pa sa tradition, gipasa, no, gihatag, no, pagtulunan sa Katoliko nga wala gisulat pero gitudlo lamang. Okay, padre, unsa may posabot og born again? Born again, no? Through the sacrament of baptism, the person has become a new creature. Pero ang kining born again, pinaumkang kini ato pa kung ikaw wala kay bunyag, gibunyagan ka, so nahimo ka na kang born again, no? Tungod kay sa John 3 chapter 3 verse 3, niingon man si Kristo, Truly, truly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Sa ato pa, kanang buti pa sabot born again, kanang bunyagan ka ba? Dili kay magpamimbro ka sa grupo nga nagtawag sa ilang kaugalingon nga born again. No, sayop man na. No, muna nga ingon ka nga tanawa, born again gidi ay ang makaslangit kay mo nagsulta na. Kuha na siya kanang gitawag nato sayop na nga panabot, no? Kanang ingon nga hangtod nga ang tao dili magpa-born again. Matao pag-usap pinaagi sa tubig sa espiritu. Kundi ba sabot nga kana abang wala pa kay bunyag, pero nabunyagan na ka, pagbaguhan ang imong kaugalingon. Muna na gitawag nato sa CCC number 1265 nga pagbag-os kinabuhi, no? Kanang born again, no? Pagbag-o sa kinabuhi. Abi, no? Salamat kayo sa inyong pagkauban, ha? No? Salamat kayo nga inyong gipataling hugan ang ato ang inyong gipataling hugan ang ato ang programa, ang atong programa sa kahanginan. Okay, daghang kayong salamat ug mayong mudto Pilipinas.